Kita niya nga, upa ko ganyan. Hi guys, good morning. Lunes karon, July. Sa pizza ron tay. 13. 13? Sigurado? 13 na yun. July 13 karon, unza kanang naay bisita na moabot unza taga San Miguel, mga pamilya ni Ate Marcelina Labunete. Hi te. Unza sadi pa sila moabot, buntag pa man pod. Magkuan pa kuan ni tatay na kay jang bu kay giuba naman. Sa nga kuluran silang duwas nanay damo ning hang sanina. Hanggi suot mura na pahiran. Ara nang gatsang daan na. Mga batanan ko rabe? Kay arong makauyab. Pura kasi ni pahiran ang saninahan ning gitujo kay arong di madaot ag saninag magsuot og saninang lami-lami pa di. Daot mamansa. Madyo na inganing daan na kay bahalag mamansa, way problema kay pwede ra ni imong trapo. Yung magtin ako sang kilay po. Bro. Dato pang kilay itong isa. Ay, kayo yung pati na kasi mong kilay daw. Kung may magkilay ka ba? Pasihir ya, oy. Nasunod. Gwapo ni. Mamaili na ni. Mani karaang chick boy dari sa mong lugar. Dito, salik na dito. May itong lagi nakado. Alagi si Roy, pahitang nung Mamaili na ni. Maday baili ron tay kay Kubig. Tutay. Way baili kay Kubig. May itong lagi na. Mga mabot ako bira. Pero pinagkilay po. May apa nasliog. Sila man ligo bito na. Ili ko rin naghuman. Tutod. Maraot. Madaot man. Hindi ko maligo basta way pinapaanang manok. Kaya mabughat ko. Bugat mo nganak. Kaya nagsabaw ka munggay. Tinuban ang pinapaanang manok. La paggukod ng manok yor. Asa pa buwa ka di may nag-itumba. Pabunga uni, nga na uni. Circular motion, kaya mag ilang makuluran. Ibabaw rin nakuluran. Bayor? At ba ko nagtrabaho sa salon? Uba, jay, linginan po. Salon, bita ko nagtrabaho sa una. Sama mo ay. Kanay dun ko ko. Ako'y patrabaho na nang pangtigibo na nang pinagsuhon. Kita niya nga, upa ko ganyan. Upa. Uwa nga niya nga, upa ko. Huwag mahilos tayo, problema. Mahilos ang balibo. Ang balibo? Punoon ganyan ako, bantay mo. Unang undaan. Iri sa til, kaya mo umarap na. Ha? Kanang na, ako anda-ada sa baga. Kaya, grabe mo rin, sagbuko. Kadaradan ba rin, sagbuko. Ako bita mag-out na ning tatay sa una. Ito yung nga. Di ba tayo ako mag-out ni mo sa una tay? Wanay ni barber kaya ako rin mag-out dani. Damo ba? Isa ni outan. Lulupin ka kasi mong nanay, kaya mong nanay, nga check out na. Kaya nga, kaya lakaw man ko. Nanay, Barakan. Magdito ka among-amungan. tawag na naman. Jahan na nasay, ikaw nagpuni. Hindi mo kong napahilam. Nay! Nanay! Mana? isa kasulupin ka tiri. Yung kati di maitim. Nanay! Ikaw nanay! Ay mo yor, kaluran na ta. Haplo na. Okay na sa Garang tayo naman. na. Hindi mo nakaigo. Bibilin sa natay mga 15 minutes. Dili ko maligo basta way, pinapaanang manok. Ito na kamunggay. Nandiyan mabughat ko. Bagong nanganak. Dugay na ko kaligo. Sila naka-adlaw. Doon nakatuig siguro. Nanay! Mother! Mami! Kuan, uy tanawag. Ang kamot aran ng bulinga. Unsa ni gamana colors ka nanay, mag-color ko sang kilay. Tattoo man niya. Mini tattoo. Good for 2 weeks na niya. Di na magkilay-kilay. Ana nang gikuan sa Manila. So ana nang gibuhat sa Manila sa una pero adyo ko kaigan nga buhata pud ninjo kay nga buta mo, nga matuan ninyong mata. Delikado. Himuon man na ng linta anda ang bag una kadyo para sa una. At saan na po? Agay, Gumagosok bahay sa kasimana. si mother yung, yok, ano nang gitawag? Sa una yung ako nagosok. Magtiwas na mi. Wagas-gawas sa bahay sa kasimana. Bali, Ang kilay ang marakabaw. hindi mairis. Kailang masay lang. Ay, hawda kay magkumuha mi. Isang nay. Piyong, ayaw ka buka. Napiskan.
A few moments later. Magsugod na may kilay ka na ni. Hair block ini nga gamitin. Si Tiri ang unahon. Pero nang tukog ang gamitin. Ikaw una pa sa Ikaw na nalilip. Tukong. Daot to na nimo. Tukong. Ato daot po. Daan. Ako sunod. Ato ko na po. Kali nang ko mo gawa. Sakto maligo ko aton, asame. Ha? Maligo na di ba? Okay. Hala. Sabi lami na. Luhag. Ako lagi sunod. Magapa di ko kilatan yun. Luhag. Ato kiriw. Ato kita na doon mo lang. Dari na tanaw. Hani ba nang Tara ko sa amin. Lapdong sa nandiyan ka na. Cellphone. Hala, pikas kaya ramang ito yung ma. Pikas wa man ang giplong. Huwag. Kamu kan raba may magpasmo pa isamo. Kuwat lang ta kay mo Ako dito ko magsamo. Sa sangkadtaran og mo color ba na sa kay padun man na unsa. Padun na. Ano may ginagrut-grut. kay sa kadlaw nimo. tangan kuaon pa na himus. Wala ka gusto mo. Nawara kasi manang napod. Iba si mama. Hawa na niya. Na, dari murag wala. Tarong. Kaya wala tarong. Dari hamis man. Agkuan man na, product man na, tangtangan magyapon na. Hawa na. Uri na maitom. Magan sila kadani. Bre. Kapahit man. Pawan. Sabad-sabad sa umuhok. Lalainin maning kang manang. Kining ka manang delikado ni. Ha? Sa ato ka hungag nang. Lihol kong pud. Hungag. Katagan ng ginganagdanggan. Ang mata mo lihol. Mama Santa Jong dadan. Kaya wala sudat eh. Disuda kay way. Way niya. Ako na na. Pagi pa karihan bobo yung tina. Kay kiskisan na ng mga salu-salu. Yung pluro mo Karang bobo hote. Ito mina. Ah. Si. Sabuna na usa ko kay kamot na naman sana na naparbay bisita andan kamot mara na ni kamot og manunuway. Hi guys, 10:30 na sa buntag. Andiyan nangabot na daari aming bisita from San Miguel, Bohol, mga family ni Ate Marcelina Labonete. Enja, ipaisnak sana mo sila og suman nga pilit kay ladyo po dagilang biyahe. Enja, enjoy po sila rig dudan nga nakahangin mo pa daaris nang ka. Salamat ka so dana dyan. Nagda sila og isda. Mo ni gisugba sa ahang maguwang dyan. Agaban pud gikilaw. Dyan lami ra ba kay kuan ka na nay magkubitaw si Zah. Bon sa nga na isda basta ka nang bagag himbis. Napo sila kabok ning bisita na mo guys. Anja kay kananay wa pa man di pang puting paniud to gatutig mo sa midaaris nang ka. Nalingaw po ko na rin lagu istorya kay para magpud labi na ni si Buds. Grabe. Oh. Di buwag isang bagay. Isdanan ko na ni Jagnay. Kananay, bit-bit mga lagat manog. Sani-sani dahay masura ng baga. Grabe. Andiya guys, mo ni sa ang mga sauhan og paniud to na may lumpia na isdang sinugba. Diya na ay hinala nga bisayang manok. Rang ni arabad sa pagkahalang kay kargado ko sa naglubi kay grabe din kinudkuran ni manang dana. Buktot ko sira kinud ko nas manang mga intawi naghanda daning mga pagkain. Hi guys, so diyan nga buntag among bisita from San Miguel, pamilya ni Ate Marcelina Labonete. Unsa nag-prepare man mi gamay nga pagkain. Ready na para mag-lunch na. Diyan nagtapos sila og isda mo tong gisugba ganina sa agaban pud gikilaw. Unsa mga ana may kay 11:30 naman. Di na dugad jud sa mga gisa kay lisod og di mga gisa tagrasyahan. Dali na mo! Dali na mo! Mga ano, kaya hindi damo nila may sabon. Kaya watag sa atang prayer. At taga San Miguel. Isa may prayer to, si Badang. Si Gigi. Sunod na. Sunod na. Ari dong, Sige, ma-pray ta. At ang iba tangatong kaugalingin nito sa presensya sa Ginoo. Lord God, thank you sa adlaw nga maghatag karon nga nagkaiul sa mi. Bagong friends nga muna ni ta Ginoo. Inuming grasyahan ug labi na ning among pagkain nga mga asawahan karong mundo. In Jesus name we pray. Amen. Umpate. Kumpate! Kita kayo mga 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 ako na. Dari ko kayong bantajan kay orang. Gano, hindi magdali bursa ba? Bantajan kay mga. Shout out to Bukanan. Kato boys.
Abot ng kalisyaw, pamakal. Bukini na. Sunod yun. Kaya kaya kulintin, nagasipan. Kita anak ko to. Agwa para. Karong remembrance nga karong adlaw nag-uban ta. Yan na. Agwa pa ha. Lami sa manok. G. Hi. Kumapil. Jari day. Utang na imo. Ari day. Ano yung umapil si Kuya? Teka, satu. Kaning imo to dini atarungon kay na wahigod. Okay. Bebe. Pusing sa sabi. Apa gani? Sakto na di ay. Bedang. Ilahin na ding kutuma. Okay. At mo ni librado nga nasa nang ipasok basura. Hey, Michael, asa si Michael? Magol. Ay, dai ko ni Michael nga wala iba na magaw man kuno ka. Ningon pa ka na kahit ako daghang magaw da area tinapok kahang tang ibalik sa nimo. Tama ka, oy, kuno mo ingnag na magaw dai kari ha. Ingan si JJ na magaw kuno ka. Ako ko kay ngan si Peter. Allah, na magaw kuno ka Mike. Udla. A few moments later. Sila na nga pinaka-butan nga. Juan. Pinuto na itong bisita. Nyugto na. Ah, Unsa ka kita? Bye-bye, Bodzong. Bye ninyo tanan. Salamat, pod. Bye. Salamat. Bye, G. Hey. Sige, bye-bye. A few moments later. Hi guys! Alas 3 na sa hapon. Nakatagpilaw ko pagtalikod sa mga bisita kay Kapoy Gajug ko. Alam ko pahalata nila nga abaga rabi dyan. Sakita ba uning rangut-ngutaman. Salamat ka sa mga visitors na maganina. Sila ni Miroy. Oh, kamoy mention sa aman. Yun dyan na namdaman. Si Bods, budang. Budang mangguto. Budong. Si Miray. sa tingan, Takyo. Kuya Takyo. Og sa isang lover. Karato? Kuya Takyo, si Ate Charity, si Mayan, Dayan, og ni Eunice. Si kinsa? Gigi, og ni Joshua, og ni Peter Jan. Kasago ko. Nabay na, kuwangan. Kompleto. Salamat ka dun ninyo. Pasensya na gadyo mo kay bawa magadyo mo nga kananay bukid lagi daari. Walagi maadjong kananay lingaw ba? Kami ramasi dari aliwaro sa among lugar kay bukid lagi daari. May mga makita ni dari mga kabaw, kanding, baka, nga na. Mudong mi sa among kuan kananay tambazanan kay mag-upload di karon og vlog. Uy, nakalimot kay kung pakita ninyo sa result sa among kilay. Mao ni si Jamora si Jaugi kuluran, di ba? Pero kuan ni si Ja, di na makuha for 2 weeks mo na ang buhaton sa Onas Manila kay kana bitaw magtrabaho ka anja. Wa na panahon magkilay-kilay mo nang kasahon rag nga na. Anja di na mawa for 2 weeks. Ja. Utruhan na pud ni ka 2 weeks. Di na sa hustle. Pero di ni si advisable sa katong may mga allergy bitaw sa kuan ja. Wa man pud ko madaot, pero di ko kahibaw og okay pa pud sa injong panit. At today mi sa ilang mayor karon mag-upload dyan as tiri una-una nagsuot sa sanina nga kanang gi-sponsored ni Ate Marcelina. Si Jamoy nag-idea dana anja kung isa tong ganahan mo palit, pwede nyo i-PM si Terry or si Mayor. Naisuat sa likod nga Floranatics. Harang ipakita ni John ja ag katong naay sudlanan ang i-haul ni John ja iniguli namo katong mga t-shirt. Tanaw na hanggang sa itong mga sizes man nakabata nga Queen Buhulana Vlogger. Naisalamat ka so Ate Marcelina na nga idea kay maragi ganahan po ko lami pala susuoton. Ja okay sa tong ganahan mo order PM laman si Terry or si Mayor. Agaw di ko kitag PM kay ara daghanay nag-PM na din ha mapas dahil badag signal. Maka-signal ra pug ko og mag-upload unya di pug ko kaadyo makakuri-kuri kay magkuri-kuri ko dyan mag-upload mulangan pag-upload kay ginuton lagi signal.